Kung rich kid ka, for sure wa jud ka kaila og unsa ni nga prutas. Wa po ka try og kaon og unsay lamian ni nga prutas. So ang makarelate ani mga ka-feeling gwapa is katudyong mga bata nga 80s to 90s nga natawo. Kay kasagaran sa bukid mao jud ni among pagkaon. So ang ngalan day sa mua sa bukid ani mga ka-feeling gwapa is mansanitas. Ambot lang sa iyong lugar og unsay ngalan ninyo. Pero kani nga prutas gagmay kay siya pero grabe kalami. Grabe gimingaw jud ko kaon aning mansanitas kay pila ka tuig ang milabay mga ka-feeling gwapa nga wala nako kakaon ani nga prutas. Kay kani manggod nga time is nang laag mi sa bukid. Dayon pag abot na mo didto maudyoy una nakong nakita ang punuan sa mansanitas. Dayon namo po dayon ko og mansanitas din ako siyang gitry og kaon. So grabe niya katamis mga ka-feeling gwapa. So mo lang magmukbang sa ako kay nyag uli na mo sa mua di nas po ko kakitag mansanitas ani. Nakahinumdum pa ko sa akong kabataan aning mansanitas. Once nga mapulaan na mi og kaon aning mansanitas, amo ni siyang ibala sa among pusil-pusil kay maginubatay na mi. Dayon ang ending hastang